Hala, asa na matabak lang? Uy, ara, kabukid! Tinamista tatin, relax lang. Hala, mamista na ni, mamista ara, kalayo! Mingaw kay lugar no. Mingaw dyan kayo! Tayo sa tin, kinsa to pamistahan? Ha? Hala, tala! Kinsa di ay? Gusto ko mamista pero wala ko kay ila. Nabuang na! Pero kabalo ka asa na mga turon! Mao na ni ron. Hala, bakla! Kung mamista gani ka, kabalo ka asa ka mo adto! Tina ko na ba ang lugar magpista? Asa kito nga purok? Hala, magtag-tag na lang tani ron! Asa nga purok? Purok. Tama. Sa purok manghiluay barangay Patay. Hala ka, creepy di ha, uy! Sa creepy tin. Armita, di ka naman ako creepy. Bakla, mga sundalo ta, pero mga bayot ta! Pero sa ama na, wa mas nakabalo nga bayot ta. So ano na? Unsa ni plano? Ang plano karon pagkatao to kaasan ang kaon. Wala ba dyan naghikay diri bakla? Ay, tinukluan na si kaon oy. Ginukuamot ni mo bayot to, asa dyan ta? Asa na matabakla? Wait lang sa atin maniid ta. Ay sa atin libog jud asa ang lugar ti Asa na ba dyan ta, bakla? Di mo ni familiar ko sa kuano. Nang sa kaman taon. Mista mo. Secret para bibo. Wisitag na ako eh. Mingo mo ng pista diri oh. Ay, di nga madidi ng pista del bakla. Tapos nga ito tadiri ah. Ano ni nga pista diri ah? Secret para bibo. Tumagamig tarong nga basuha kay sa mga sundalo may. Relax lang. Relax lang. Asa rin gusto niyo makaon, sir? Aw sa Jollibee. Gusto ko makdo. Lahi. Gusto, no? Ayaw ko buang-buang ha. Kung kailan na ako. Ano ko magsabo dili suluhon. Share food. Tara ko! Ay sorry. Suko na siya. Gusto mo mangaon? Kaon na bakla. Gigutom na biyak ko. Naka na ibon anay kaon dire. Mingaw ang pista diri ah, pero naikaon sa mong balay. What if dili me? Masuko ka. Huwag di mo mangaon, mapas mo, jud mo. Tara na bakla. Nailitsyon dito. Magihapat ah. Dili lang baboy ang dagan diri, kanding pod. Ikaw galigo pug ka. Tubag. Dili. Kandingon siya bakla. Tara, mga doon na ta sa amo ah, kay para makaluto na ta. Tara na bakla. Sure lang ha, alam ang pagkaon sa inyo ha. Ako'y bahala. Ano tayo dialog ta dito? Lechon ako gusto. Crispy kayo ka mano. Murag layo-layo naman ni. Layo siya kayo. Hala bakla na wa bakla. Mga sir, ali mo. Dali ara mo naabot diha. Gayun mo. Sure ba? Dayon na tabak na tara. Hala na pala ka kay. Oo ko tara na. Tinanga adyo ka. Palit lang tadulan ni. Inukutangan ni mo eh. Ali mo sila, welcome mo diri ah. May ka na tabak lang. Mingaw ang pista dire oy. Gusto ko masagin na nakikigdom na ko. Pero sa kada tutok. Mga bata, na bisita gawas. Na kay mga daga bata, hilig-hilig bata. Sa utang mga cute nga bata. Ginagi ko ana. Sarge, basta mo, nagamit ka on dire. Mo nang manghod na paigsuon. Asa isuon, pakausa. So mas cute to bakla. Feel na ako, pakausa na. Angel gawas. So Angel ang pangalan? Subutan na. Wala Angel gani. Oo. Angel gawas. Hey, gawas ka! Wait, hey, gawas ka! Hey! Gawas na lang. Angel! Kini may Angel Satanas. Wala angel. Ali mo. Bakla manghihisa ko. Balik din ha? Kaya masin na foods. Di man nukol habad na. Sipat ka ni Sarge! Banda! Aw, sipat di kanig na ang inigda ko! Sarge. Sarge! Sarge! Hindi lagi mo gara man mo. Taysa, lalaki ni. Ibo gani mi. La. Uy, upaw! Kung pa mi kabalo, upaw na. Ay, nabuang! Ikaw lang katiman niya ka na mga kabalong nga upaw ni. Saka, mumu! Sarge! Asa mo ka, Sarge? Lingkod sa sir para ma-relax ka. Okay. Ay, Sarge! Nalunod ka, Sarge! Kaya tayo ni style gutuman na ba? Bakla! Ibigilang balay! Ilang siyaning tayo pero may tao! Tara na ba ko nila tabang! Halahad no ka nakabalay tinlay tayo pero may tao? Ibigin na! Oh, bakla! Tara na babala ko na tabang! Ulat lang good kin, kaya ginutuan tas nagbalaytin. Bakla, uy, wag mo ko yung mga trust nila, uy! Tara na, bamuli na ta! Di na, ito dito mga kaon. Relax lang. Alam mo saan, bumutay lang saan.
ng bata. Bata mo ako, churi, churi, churi. Pau, pau. Huwag ka, Sergeant. Ay, sa timur dugal ng luto kin ay. Dignan bitaw ka namang lakaw na ta. Murag, feel na ko, di na ni maayo na dire. Di dyan maayo bakla at mga lakaw na ta ba? Pakiluto di ha, gutom na. Hulat, pati yung takaron! Ay, okay na, take your time, busog man mo eh. Sarge, kana mukha magbupis. Bupis? Lami man na bibing. Bisag laman loob sa tao. Natlampaw! Imuha lagi ulo ron. Hindi yung ulo ay gamit. Ay, pagyaga-yaga na bakla. Bakla! Tara na lagi bakla, tara na ba? Naman na bibig!